Hala ang mga choy. Ayugli. Aha! Nagpakaw-ikaw, hindi ka buanga ka, ha? Uy, timing. Hinog ng mga kakao. Harbisuno na pa jud. Kawato na ko ni. Timing nga sa kong surbi diri, uy. Hinog na gyud. Grabe, hinog na gyud. Uy, Choy! Eksaba ba? Uy, unsa mo ka diya? Patay ka kay Don Papoy binang kakawan diya ado. Ayaw ka eksaba, no? Tako ka nagtingog. Sakpan lang ang mata ka diya, impas yuga. Sus, katakot na nagtingog. May pagtabangan na lang ko ni mo diri. Tabangan? Mga kwarta di ko na. Kakwarta, uy. Tunga atas bahay na ni. Bantay ka, basta magtunga kita. Lagi, hinayan na yung tingog ba? O sige. Unsa man imong suot? Sanina? Asti lang, kaliba. Paghukas, para di ta may lan. Sige, sige. Tara na. Dito ta sa unanog, murag dagag bunga dito ba? Napagid diri oh. Bikas ko. Napagid oh. Kani, kwarta-kwarta yun ni. Kuy, kuto ni tanan. Ay, naunsa, hutda kutob sa makitaan mo diya. Kuha tanan. Bantay ka, hukdon ko ni. Hala ang mga choy. Nangawat og kakawo. Itugaan ako ni Bi. Pops, ikawat mo kakao, Pops. Mali atake na po ng mga katulog kamot ba? Hanap ita! Lato sila dito sa unaano. Lato sila kapok. Mga choy. Mga choy day mo, ha? Piti mo mga buang bron. Salamat, ana. Tura, impas na itong mga choy. Gini, kwarta na jud ni. Ada! Nasi Don Papoy! Kwarta-kwarta yun ni ba? Mga hubog na po may ani unya. Saman, kailangan-kailangan magkapanguhan na ito. Buang ka na, nasi Don Papoy o padunga. Patay kita ni Ron. Saman, managa na ta. Ayaw, pagkakawin na lang tag, doon na kayo. Kita lang ka mga kawatana mo. Impas yun mo mga choya mo. Nagkulbaan ako, kuy. Ayugli. Kuy, hawin na kay kuy. Ako po, hindi na po makaya. Nakautot yung ko. Aha! Magpakaw-ikaw, hindi ka buanga ka, ha? Nataga, bangutot pa. Kalibangan magug ko.